Ma'am, worth of 312, ma'am. Bala ka diya iya, di mo ko order, yuli ni. Ano, ma'am, kaya ako magtapal ana. Balag magtapal ka, palunga. Maluwi ka sa akong pamilya, ma'am. Ano ko order na ni? Nanabohar ba ako ari para kaon akong pamilya niya imo na i-cancel. Maluwi ka na ako. Bakit ako ni order? Why di ka tig-order? Bala ka diya. Kakapal na mukha nyo. Ayo. Si Ma'am Lani. Si Ma'am Milani. Alas Ma'am Lani. Kasi nga itong prank ni guys. Gwapa raman yung bayahan mo. Cute, himos, dami ko si on. Hinggat ilang balay oh. Nani siya sa boat, nagbantay. Morning ma'am. Ikaw ba si Ma'am Milani Baha? Imong parcel ma'am? Parcel lang order wa man. Naaman, kinsa man ikaw dila ni ma'am, niabot mo sa mong hub, good. Sabi, Milani Baha. aba ya, tig-order Cute, man. guwapa. Napagibutang ang cute guwapa. Hoy, bonjour, oy. Ma'am, worth of 312, ma'am. Bala ka diya iya, di mo ko order, yuli ni. Ano ma'am, kaya ako magtapal ana. Balag magtapal ka, palunga. Maluwi ka sa akong pamilya, ma'am. Nanabohar Ano ko ba ako, order na ni? nanabohar ba ako ari para kaon akong pamilya niya imo na i-cancel. Maluwi ka na ako. Parang may naamoy ako hindi maganda. Bakit ako ni order? Why di ka tig-order? Bala ka diya. Kinsa man is Milani? Oo, kinsa na? Gimagic din na, ma'am. Gimagic na, ma'am. Ma'am, 312 na, ma'am, ha? Kuya, wala di ko nag-order na. Sige na, ma'am, kuha naman kay. Bala ka. Gapas yung kukuta. Kanara pang last para makakuta ko niya, imo pang i-cancel. Mag-usa na akong pamilyahan eh. Ano? Lima na dyan na nimo ya. Agi. Wala ko nag-order na ni. Huwag may balatian, ma'am, uy. Tuoy ko kayo, ani. Ako nag-order kayo. Wala ko ni duty. Wala ko trabaho. Huwag ko'y pag-alap man na, ma'am. Basta ga-order ka mo, na mong parcel ni abot. Bala kayo. Nga nung ka-prepare mo kagkwarta ako nakita, no? Oh. Ha? Ha? Sabi Ma'am, kinahanglan nami puto ko ng muhatag kag 10% sa 100 sa 100 ma'am nami 10 pesos ma'am ha. Unya kanimong parcel worth of 312 man eh nagay 30 at itip na mo. Protocol lang ma'am. Compulsory doon na siya ma'am nga. Bayad bistaya, hoy. Compulsory na siya muhatag mo 10% na mo. So ako nga po tanong kung masugot ka ma'am. Agree ka? Na 10% Ang sa 100 na may 10 pesos na tip. Ano ka nasisira, ulo? wala. 50. Kanya ka na yung parcel na 300 na kapin, mahatag ka na kong 30. Lagi. Darabog ka. So, akong gisurvey ba, gipasurvey mo ba kung sugot ba mo among mga Dili. consign eh. Di ka masugot. Hindi ko masugot. Ikaw na. Ikatihik na ako ng jeans. Abi ni mo, ikaw 100 ka na. Nga wa ni agree. Oh, so di ni ma-implement ning among kuan. Oo. Di ni ma-implement gadaghang man ni disagree god. Dito So, yun. usa. Nagod mo sweldo ko dun na. Pasko. Okay, may extra kay Ikan good. Truth pa nagsarete. Ano ka nang i-ikon dyan ninyo nga. Ano na ka deliver. Pwede na. Maugi ka na sa among management, ma'am. Igor rami gipa-survey ba. Pero kasagaran among mga concern puta na disagree man wa ni sugot bitaw. So usapog ka. Usapod ko eh. So akong i-report sa opisina na mo, ma'am ha. Paminaw. Nga si Ma'am Dabes ko Milani. Okay, pwede pod. Eh, tanak ko. Ako na-report sa opisina, ma'am. Bayad sa uy. Mausa kong pamilya ani. So, okay na to, ma'am Lan ha. So akong i-report sa opisina na mo nga sis
Ma'am Melanie Baha nga nag-disagree siya o akong na-prank. Sana all may Na-prank. Grabe na ang vlog mo. Okay ra? Okay ra ma ako ni-upload ha? Okay ra ako ni-upload ha? Upload bisa taglaw. Ha? Guwapo kita ka. Okay ra? Babil, abi na. Hagard ko na yun. Abi na, dali na. Ayo, prank bitaw ta. 100 Gusto ba ya mag-prank? Nga di-upload? Mamila ni Baha diri sa San Pedro. Pero taga-kuha ni siya. Mambol niya, di ba? Puro kono. Shout out, Ma'am Lan. Babu, bye-bye. Ano, gipakita dito. Kaya pa na isukli, hoy! Active di ay. Okay. Grabe iba nga yung sukli niya. Ang among tip, wa na. Bye-bye. Okay, Pasko! Okay, Pasko. Ano lang